Gipaubos na sa heightened alert ang Rehiyon 7 atol sa pagtimaan sa Semana Santa. Samtang tactical drone squad sa Police Regional Office 7 gilusad usab karong adlaw, diin 50 ka mga drone ang gamiton nga mga para sa surveillance ug monitoring. Ang detalye atong sayran sa live report ni Fem Dumabo. Fem? Ses gitugan sa Police Regional Office 7 Director nga lakip na sa ilang security plan ang paggamit og mga drones alang sa pag-surveillance og monitoring ning Holy Week ug sa summer vacation kun sumbak og magsilbing pilot test run sa paggamit sa drones karong Semana Santa. Formal nga gilusad ganihang buntag sa Police Regional Office 7 ang giubol nga Regional Tactical Drone Squad, labing una sa Kabisayan. Gipaybaw ni PRO 7 Director Police Brigadier General Red Maranan nga sud sa usa ka buwan nga gibansay ang kapin sa 20 ka mga pulis nga magsilbing drone operator. Tinguha nga mamahimo silang licensed drone operator ubos sa Civil Aviation Authority of the Philippines kun kaap o garon mamahimo silang opisyal nga mga drone pilot sa PRO 7. Matod ni Maranan, ning panahona magamit kaayo ang mga modernong kahimanan sa law enforcement. Ilabi na alang sa nagsingabot nga national midterm election karong Mayo. This is part of my project, or this is part of our what we call strategic direction. This is where we are going to a modernized, disciplined police force that respect the people all the time. A police force that know how to use modern technology to better provide public service and peace and order in our beloved region. Nasawayan na paggamit ang drone aron madumduman ang marijuana plantation sa bukirang bahin sa Dakbayan sa Sugbo sa niaging semana. Kabahin sa 50 ka mga drone sinatag sa lokal nga kagamhanan. Nagamit na sa Talisay City Police Station sa yuning buwana sa pipila nila ka mga police operation, ilabi na sa ilang anti-criminality operation atol sa kagabhion ang mga hinatag nga drone sa Talisay City Government. Nakatabang usab ang drone sa pagpaniid aron masiguro ang kaluwasan sa mga pulis nga mopahigayad og pagpangronda. Foot patrol during designated times multiple places here in Talisay City. Dito sa kanang mga lugar nga sudlonon. Kaya makita man nato natay bird's eye view ba of the whole area. So makita nato dayon kung kinsay mga at 3 hours of the night. Samtang gipaybaw ni PRO 7 Director Maranan nga naka-heightened alert na ang kapulisan sa Central Visayas alang sa Semana Santa sugod karong adlaw. Dulaan sa 3,000 ka mga pulis ang gipakatap, ilabi na sa mga lugar nga dagsaan sa mga tao, sama sa mga terminal, pantalan, simbahan ug suruyanan. Pahimang nousab niya sa publiko nga mamahimong responsable sa ilang mga kabtangan ug kaluwasan. More than 2,000 policemen in different places of convergence, kasama dyan yung more than 200 na places of worship, more than 100 na transportation hubs, yung mga tourist spots natin. We'll be concentrating also our deployment in Bantayan Island because the influx of people. Og ses niya ta karon dinhi sa gawas nga bahin sa Cebu North Bus Terminal kaganiha nakipasayod ta dinhi sa sulod nga bahin din atong nasuta nga minus pagyud ang dagsa sa mga pasahero ning kahaponon sa Lunes Santo. Apandaghan na ang mga bus nga naka-standby alang na sa gilantawan nga posibleng pagdagsa sa pipila ka mga pasahero sugod ugma sa hapon Martes Santo. Hinuon anaa na ang presensya sa kapulisan sugod pa lang kagahapon ni pakatap na kun anaa ang police visibility. Nagpahimutang na usab sa sulod nga bahin niining Cebu North Bus Terminal ang desk nga diin anaay personnel sa mga LTO ug sa LTFRB. Aduna na sa gipahigayon nga pag-check o pag-inspeksyon sa roadworthiness sa mga bus dinhi sa Cebu North Bus Terminal. Isip usa sa mga pagpangandam alang na sa Oplan ligtas biyahe karong Semana Santa. Ses? Daghang salamat, Fem Dumabo.